Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome back sa Palamay Drama o mag-upload na punta karon sa atong Palamay Drama compilation part 144. Dili jud ta maka-upload son mga listeners kay ang Diwa HP. Sara sila maka-upload o What's the Style. Mao nga malangan jud atong drama. Dugay jud makaabot og 1 hour ato ang Palamay Drama. Kay tagsaran maka-upload ang Diwa HP RMN What's the Style drama. Sa gapon magbasa gyapon ta sa atong mga comments katong last nga gi-upload nato nga part 143. Basahon na to para napsa tay pang intro vlog para dili po ta ma-reuse content ug dili ma-suspend atong channel. Atong basahon ang first comment si Oscar Abedog. Salamat ta sad sa pagpaspas ng upload idol. Wag tang sad ang masapot ani. Salamat jud sa imuha Oscar Abedog sa kanunay nimong pagpaminaw. Kaduhang comment ni Oscar Abedog, basta idol di jud ko mohuno og support nimo idol bisag malit ko usahay. God bless dol. Daghang salamat muna ko Oscar Abedog. Salamat kay sa imong kanunay nga pagpaminaw sa mga drama nga akong gina-upload. Sa imong dili pod pag-skip sa atong mga ads. Salamat jud kayo. Si Dilsam99, hi maayong hapon sir idol. Midalikyat lang gayud ko kamulo prepare for dinner sa akong mga amo. Salamat always ani agapon ko. Padayon bisan busy, padayon lang ko paminaw sa imong makalingaw nga drama. God bless you and family. Salamat jud kay sa imong Ma'am Dilsam99. Busy jud kay ni si Ma'am Dilsam99. Kay busy kay ni sa iyang trabaho. Maski siyang kabisi, gatagan jud niya panahon nga makakomenta. O kana lipay sad ko ma'am kay isa jud na akong basihan sa atong pag-intro vlog na jud ka pirmi ga suporta og sa imong pag-comment pirmi. Daghan jud salamat sa imuha. Si Reggie, salamat na pud sa bagong upload idol. Ganado na pud mi ani magtrabaho, wala ang kakapoy. Salamat jud sa imo dia Reggie sa imong kanunay nga pagpaminaw ug sa imong pag-comment. Salamat kayo. Si James Panula, salamat sa pagbasa sa comment idol and God bless. Lingaw kayo idol. Salamat sa imo James Panula sa imong pagpaminaw o pagsuporta nga naajud ka pirmi. Sa imong pag-comment lipay kay ko nga maapil pirmi sa atong pag-intro vlog. Naajud ka pirmi ga comment o kana salamat jud kay si mo James Panula. Si Luel Balandra, matik na idol. Why skip. Daghang salamat Luel Balandra. O shout out from Edmonton, Alberta, Canada. Salamat jud sa imo Luel Balandra sa imong pag walay skip. Dako na kay natabang sa kuha Luel. Misabot jud ka sa kuha. May na lang na dako na kay natabang sa kuha na Luel Balandra. Salamat jud sa imo diha. Si Virgilio Balanay, salamat na po sa pagpaspas ng upload idol. Lingaw na sa mi ani idol, wala skip ug kanunay mi suporta nimo dol o God bless nimo dol. Dili jud mi skip si Virgilio Balanay o pirmi jud ni ka suporta sa atong mga drama nga gina-upload. Salamat sa imo hada Virgilio Balanay sa imong pagwalay skip. Dako kay nang tabang sa atong channel nga makapadayon jud ta. Usbon ako Virgilio Balanay, salamat jud kay sa imo hada. Si Osilito Salva, naulay ko comment idol. Hehe, salamat sa new upload. Sige rag balik na ning comment idol. Hehe, support ako pirmi sa imong channel idol. Okay ra na Osilito Salva. Maski magbalik-balik pa na ako dun ang basahon kay mao jud na ato ang maapil sa atong pag-intro vlog o kana sa nalipay sad ko sa imuha Osilito Salva nga naka-comment ka pirmi sa tuwa. Dako kay nakalipay nako. Kay mabasa po na nako sa ato ang pag dili pa magsugod atong drama. O gusto mo nako Osilito Salva, salamat jud kay sa imong kanunay nga pagpaminaw, pagsuporta sa atong gina-upload ug sa imong pag-comment pirmi. Salamat jud kayo. Si Jude Pulstico, salamat sa inyong upload idol. Daghan na sa mga pagahian ni idol kay ting-uwan ug ting-uwag na sad idol. Buguya ning drama nimo idol oy kay makalingaw kayo ba. Sige lang good katawa akong tito nga single kay hingibog pero bugnaw og simod. Mura simod sa bugnaw daw simod ang iyang tito. Salamat si Muhada Jude Pulstico o amay pagpaminaw dia sa imong tito. Usubon ako Jude Pulstico, salamat kay sa imong pag-comment pirmi nga mao sa natong basihan sa atong pag-intro vlog. Si Karen Baroy,
Nangalaba na jud ko labunon idol kay nabasa man. Hastang lingaw ka idol, daghan jud salamat. Naglaba daw si Karen Baroy kay nangabasa daw, no? Salamat kay sa imo Karen Baroy. Si Gina Carmen idol, salamat sa makalingaw nga drama, daghang salamat Gina Carmen. Si Belma Amor, Sir idol, pagkalami jud, salamat kanimo Belma Amor. Si Annalyn B, si lingaw kaayo mi idol, gisi ang naong kinatawa. Salamat kay diha sa imo Annalyn B. Si Buyet Lidra, pa-shout out idol sa akong uyuan nga sigilang ug katawa. Daghang salamat Buyet Lidra. Si Bobby Karil, more drama pa idol, thank you. Daghang salamat pud sa imo da Bobby Karil. Si Edgar Palma, very comedy idol, Sofir. Salamat diha sa imo Edgar Palma. Si Susit Palmiros, no escape idol kay nindot paminawon, sulid kay among pagpaminaw, very nice. Thank you. Daghang salamat Susit Palmiros. Si Ani Velia, salamat idol sa kanunay nga paglingaw kanamo, more drama pa. Daghang salamat Ani Velia. Si Gary Sapnud, more upload pa idol, daghang salamat. Salamat Gary Sapnud. Si Alba Byron, super makalingaw ka idol, wag tang kalaay. Si Janice Ramos, very comedy drama idol, super enjoy jud. Daghang salamat sa imo Janice Ramos sa pagbalik nimo comment. Si Mario Libre, sige na may katawa idol, lingaw jud basta kini nga drama, shout out ay akong igagaw nga sigilag og nisi diri. Daghang salamat Mario Libre, ug mao to mga listeners tanan ga-comment sa ato atong gibasa karon. So atong gibasa sa atong part 144 ug ato nasugdan mga listeners ato ang Palamay Drama Compilation part 144. Ako si Tonyo, ginaingon di gyud ay maayo sa usa ka nga sobra ka palahobo. Kay delikado kung mabiyaan ta sa tong asawa. O ning nitabo sa akong kinabuhi nga ginakumahimong mahikalimtan. Ma, kaan ka ma. Gutom ka ma. Ay, kabati bag tingog sa akong anak. Uy, nindot man tagtingog ang amahan. Karon na lang taod-taod nak. Pabuto na tos papa nimo ha. Sweldo man ron niya nak, magdatog bugas og sudan. Wa na mong ko'y kwarta diri nak, uy. Bisag para palit na lang og pan, wa na gyud taon. Gutom kita. Gutom kita pandan. Ay gilak. Ay gilak. Ano man ma? Bati kay paminawon. Ana, luom lang. Pahiri na sipon nimo, miburot pag luom nimo. Kaluoy sa akong anak, uy. Asa naman taon ni Tonyo, good? Ma, palida na. Pan ma, pan. Wa gani ko'y kwarta. Nangkal. Samot man ka, uy. Gutom kayo, gutom kayo. Wa ka kailagwa na ko'y kwarta. Nga gutom man. Ay, sige, uy. Kaila ka gutom. Kailagod. Pabuta lang ko din ha, kadiyot. Matukos ilang miray. Mahuam ko dito og para palit og pani mo nak. Pabuta ko kadiyot din ha. Doon na lang ko sa ilang miray. Mayon tag makahuam ko niyog bisag usa ka gatos lang uy. Para makapalit ko og makaon na mo ni Dundon. Gutom na sad kay ko uy. Dring! Day! Oh. Uy. Si Pador man ang nagtawag na ako. Niya siya paingon ako. Dor? Ano ka, Day? Kuandor. Muadto ko sa ilang miray. Manghuam ta lagi kog usa ka gatos uy para palit lang kog pana mo ni Dondon. Gigutom na manggod uy ang bata unya ang akong bana wa pa man mauli. Okay. Kaning ay nalaglahos dito day. Ay nalaglahos silang miray. Ako lay hatag nimo sa kwarta. Ha? Dawatan niyo. 500 pesos? Oh, dawatan niyo. Sige na. Para makapalit ka upan. Pagpalit sa og kanang bugas og sudan. Kay dili pa tumuulis tunyo. Ha? Og nga nang nahibaw man ka nga dili pa mauli siya ha? Basta unya talang ta kasultihan kung makakaon na mo. Sige na. Kay gigutom naman ka tos dudong nimo. O lagi gutom na dudong Dondon ako uy. Usa ka gatos lay akong huwaman uy. Maglisod kog ilis anang 500 pesos. O kasi may nag-ingon nimo nga imo ning lisan. Ha? Hatag rin nako nimo. Usa, sige na. Dawatan ni. Aron makakaon na mo. Bador. Busog na gyud ka nak, ha? O ma, busog na ko. Uy,
nanindot-nindot ng imong tingog nga nakakaon ka na. Basta busog ko, ma. Anak ko. Di O gyud giyatagan ko ni Manoy. Ni Manoy. Manoy. Badur ba? Og 50 pesos. Aw, di day ka maayo pagot manak, mukarat maayo imong tingog. Gihatagan sa day kaniyag 50? O, ma. Palitan pa ko Spring, ma. Aw, di ay. Mm. Ganahan goodness ba da diabetison kag sayo? Nasi, manang yung daling ay. Uy. Napadong nini ay. Naa man ang bayhan Manang daling. Si manang Miray din na, mano. Okay, ako may daling dong. Busa si Miray na. Naon sa man taon kang pagkaanak ko. Kalimot ko si mga anak kay busog na ko. Oh, di ay, maka-amnesia din yung pando. Uy, kamaayo yung taon ni mong pagkaanak. Uy, na si Miray yun Tingog dito. na. Uy, at dong, dinhi ka lang ha, kaya tuon sa nakos Miray. O, ma. Ay, mao ba, day Miray? Gisultihan day ka ni Bador nga gihatagan ko ni og kwarta? O day, naluoy ko na sa ninyo ni Dudong. Ug matod niya, basin dugay pa kuno nga mauli ang imong bana kay iya man kuno ning naagian dito sa imnanan sa lungsod nga nag-inom kauban sa mga kauban niya sa trabaho. Unsa? To asitonyo sa lungsod? Nag-inom-inom? Amaw yun yung tawhan na da. Nahibaw yun siya, nga wa na may makaon diri, giuna-una yun yung iyang la. Abi nimo day no hangtod baya karon, nakagusto pa nimo sa Badur. Day Miray, Kung siya pa kuno imong gisugot og ipamana, adi ka unta kuno magutman. si Tonyo manggudong akong nagustuhan. Pero nagmahay ko, oy. Ganong nadako niya. Ganon siya pag akong hikok, ma. Ay, daling. Maayo, Buga na, oy. nauli ka ng hanggawa ka. Ay, Wag yun ka hinungdang pagkabana, oy. Nahibaw gyud ka, nga gipanggutom na mi diring inahan og anak. Pero giuna-una gyud nimong imong inom. doon na mong gida, yung pusog adobong manok, oy. Wala ko giapil o sumsuman sa mga inom. Gawin mo ha. Nasa naman si Dodong. Dong! Galong! Hello, may natuog na nga to anak. Kakaon na mi. May nag... nag-donate nga tao na mo. Naluoy taon, gihatagan mig para palit og makaon. O ba? Mori Tanay, kwarto na tanay. Ta! Di ay nang tilapa. Alam pakon be. Okay, oy. Maro jud ni gana. Ako ni mo, oy. May kay kang modak. Oy, nya ka nang imo. Bas di na mangisog ha. Bebe, ka pa ko be. Ano niya? Giingnan pa bitaw, piskot gyud oy. Tikok ko gyud lagi. Nagtiko ko. Nanan ko nga pani. Bagya oy ni ana. Oy, patusiga na ba? Stiga ba ay? Di na mangiso kay. Abog. Piskot ka, wa kay lami. Wa kay iyo nga pagkabana. Unsa? Mao na day Miray. Gipulan ako sa kumbana uy. Gawas nga palahubog kaayo. Tagsa para gyud nga mangisog ang iya ha. Sige lang gatiko ko ng iya ha. Ay anak magidaday basta laki nga grabe ka pala hubog. Okay ra kung mainom para pagana lang pero kung maghubog yun gani perme luya kay na oy luyang lawas hastang ilang kuan. Pinang day Miray ingas ba Dorby nga magkita mi. Kung mosugot siya nga himuon ko niyang kabit. Kabito na ko siya ikay ingon kay di ba asawa man ka? Ha? Lipay gid mo siya. Nag-uban man mong balay lain. Di malipay to siya pag masayod gay mo siyang kabiton day. Malipay gid siya. Sige karon dayon ako ingnon si Badora. Magkita mos gawasa ingnon ako siya. Imo kong gisukot tay. Salamat kay giingnan si mong asawa. Malagi, sugot pa ka sa imo ko mo ang kabitay. Oy. Pino no, pino. Marami na hipin. Masanahan ko, anak. Daling. Ay, kape. Whiskey. Tadak.
ko. Ako pagani dali tayo. Dali na magwanta. Dali na magwanta. Imo na. Nalaw mo eh. Ako ning ikuan ako itiyon diyan mo. Lang, wagis ba doon dahil? Hindi ko mainom dahil na ako mabog dahil. Subok ko to niyo. Di naman ako buwagan akong kabit. Kaya nahigugman na sa akong kabit. Mahal ko na ang aking kabit. Galing! Wa na gid buwagi sa kasawa niyang kabit. Apan, mahal ko kay nga akong asawa. Mga naglibog ko. Kung buwagan pa kasi o di. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Donald ginaingon ang kagubot sa magtiayon ang patsapon dayon. Tungod kay way perpekto ning kalibutana. Itang tanan adunay lalain ug binuhatan. Kuning nitabos akong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Dali mo mga anak. Patunying, Mama Pasita. Let's say. Uy, ano dagag dagkong bag? Magamit ni sa imong mga apo, Papatunying. Pa, ako sang ipili ng mga bata ninyo ni Mama, ha? Ano naman sa Lindsay? Naglagot kong Donald pa, uy. Isang unsaon ko ng tawanan, di jud na makasabot. Minom sa di ay. Opa, halos kay gabi siyang hupog. Sabta lang ka na sa Donald ko. Saan mo guna nga, di pa man siya makadawat nga wa na ang iyang inahan. Iya, ba itong pinangga. Patunying, usa nakatuig ang nilabay. Siya raw pa siya makamove on. Niaman mi nga iyang pamilya pa. Pastilan ba ni Lindsay? Kagamay na niya ng diferensya ni Donald. Imo mga padakon. Di ka maluoy sa inyong mga anak, ha? Gagmay pa yung tao na sila. Dinhilang mo. Ayaw mo paggawas. Lexi, salamat tayo nga ni ano mo ug ang mga bata. Kung misugot pas magpapa, nga ako sa naibili nila, di na may mamalik din hiyo eh. Sorry na good. Sa badiha eh. Sige lang kag sorry. Unya, bisag unsaon na kung pugo nga dili na ka mo inom gihapon ka. Ay, di na lagi ko inom lagi. Hilom oy. Gusto na Donald. Pero may na kung makabati anang dili ka na mo inom pero sige lang gihapon ka. Maunsa gani ka, di jud ko matiman nimong tawhana ka. Nagbalik bayan di ay si Lindsay, Donald? O sine mo iday. Di man ganahan niya mga ginikanan nga kadaaway na mo, mulayas din siya ug dadon yung mga bata. Ikaw sa Donald ba, patuos ang Lindsay, uy. Ayaw na siya pa konsumisyonan ni mo. Bati na, sige mong away kay na ang mga bata makakita ninyo. Ayaw na sa sige kinom, uy, kay bati kay na. Ay kabatihan na, kadaaway na mo ni Lindsay. Dahil na siya glayas, ha? Parihas ng bati, moon ng pagsinabtanay mo, aron dili mo masamok. Unsa naman sa ning mga basiyos beer, ha? Si Papa Donald, anak Mama Lindsay. Ah! Kasayo pa aron, miinom na siya? Haing amahan ninyo? Ay, day! Ay! Iya na day, galay. Grabe, gid sa? Grabe na gid kay ka. Ha? Hay na magisaad di mo nga dili na ka mo inom, ha? Sorry, day. Pero niramsog ko sa suod sa ato ni inom, day. Bisa na! Gikapoy na gid ka nimo, Donald. May pagmagbuhag na lang ta. Ay! Di ko masugot, Lindsay. Buwag ko down. Magbuhag ta. Biyaan ta mo. Oh? Ikaw na ibahala sa mga bata. Gipul-an ako ning kahintang ta. Mama Lindsay, ayaw alam mo pagbuwag ni Papa. Mo! Biyaan ko ning inyong amahan, girly. Kus si Mission anak niya. Siya na mo bantay ninyo. Og mo atiman ninyong among mga anak. Wala gid si Lindsay, Oscar. Gibiyaan namin niya. Daluoy ko sa mga bata. Ato pala unta ka sa imong asawa nga di na ka mo inom. Wa unta ka niya layasi. Pero no, ubog na sad gani ka? Sagdan mo na ni mo trabaho eh. Sige ka gingon-ingon na. Noon sa pabot ang panahon do nga sa tayo mo mga anak. Bubuyan na sinyo ba? Pinanggan ako ang mga anak ko eh. Ang mga anak ni Lindsay si Papa. Ay, paminang ha? Oo. Bubuo na nak. Naibaw ko na inana ka. Kaya di ka makadawat naman mo. Ako nakadawat akong wanay mo inahan. Unta mo sa di mo buhaton. Pag binuota na. Timan na na mo mga anak. Kaya basi na di. O balik Lindsay mo sa imong ginabuhi. Donaldo.
Pagdali na mo mga anak, kay kauwan na. Yata tungo sa eskwelahan. Dali na mo. Dali na mo, Iki. Ato talaga pa. Ato ng papa. Dali na mo. Dali na, day. Dali na. Dali na, Claire! Papa, Donald! No. Lipong ko! Unsa? Uy, ginugo. Wala, nakuyapan si Claire. Salamat Lindsay ha, kay giduan mo si Claire sa ospital. Pagahika pa sa ng bata, uy. Sa di pa nimo sila paliguon, Donald. Awa, lanta na ding daan si Claire pero gipakaligo nimo. Busy man ko sa pag-andam silang pagkaon. Inguman sa ilang ilisan. Nakukati man sa ilang pagkaligo eh. Sila na gani ito'y nangaligo gani. Mauna. Di lalim ang pag-atiman sa mga bata sa. Unya ikaw, di ka mo patuon ako nga badlongon nga dili na ka mo. Gusto na. Dugay na kung wa na mo inom. Tungod og alang sa mga bata. Maayo kong mauna. Ato na si Mama ha. Magbinuutan mo din Naanay mga groceries na akong ita. Naanasad ni Papa ninyo ang kwarta lang sa inyong baon kada adlaw. Malinsi, ayaw na lang mi piyaim, pa. Ato na ko mga anak. Sige. Day, kadit lang. Balik na din ni sa ato day. Pero ning abli ang pultahan day ha. Kung ganahan na ka mo balik din o puyo sa ato. Lahi gining dunay asawa nga mo atiman na mo ug sa mga bata da. Ay, lahi lagi kayo kung ang haligis pa ni May, mo ray mo timas mga anak. Kung nakapangunta ang bumbong sa pamilya. Ay, kapastilan biya ini. Gimingaw na minugos ko asawa. Mas may angin ako buhato na. Anong buwan ni sa samo? Husto. Kinsa kilantan? Si GR day, ug si Claire. Ari adayon sila sa bahay, Lindsay, ha? Sige na, day. Ay, paglangay, day. Sige sila pangita ni mo. Please. JR? Claire? Nana si Mama. Migaw malagi, Donald. Ay, mga bata. To pa sa eskwelahan, day. Day, I miss you. Donald, luhi ko. Ay, kaksa ba? Gay ko ni mo, day. Ate, Ribi. Donald, ay saban. Kira dali ko ni mo, buhi ko. Palagi ilat ka. Mingaw naman kay ko ni mo. Mingaw naman sa iyong lips. Donald, buhi. Di na po ni mo, buhi ko. Kotod. Day, ginakuha niya, day. Lagi na ka na ako. Basta kay gimingaw ko ni mo. Bukon ko ni mo. Sayal. Unsa? Mabiyos ka, Lindsay. Girl, nabuang na ka. May lain na gipuli kang Donald. Waed da, uy. Unya, mabiyos man ka. Ilad ko, uy. Ni kinsa? Ni Donald. Kiilad ko sa karahong dako. Nanawag sa cellphone, gilantan ko ng duha na mo ka mga anak, si JR o Claire. Siyempre, nakuyawan ko. Dali-dali ko kanto sa amo. Pag abot na ko dito, wa ang mga bata kay nang eskwela pa di ay. Ug, Naan hinuon kong Donald. Uy, Lano, wala ka di balibad. Kuan. Na lang kay... Kay, gimingaw sa kaniya mga uba. Kapuya ninyo, pagpalit na lang, may. Mura mag-unsa na dakuha ang sa ni Donald nga pwerte ramang gamaya in town. Ikaw, ragyo nagdako-dako anak Lindsay. Balik na lang sa inyo, girl, uy. Da mga mahan anang imong gimabdos karon si Donald. Balik na lang. Kagit Timinga sa tatong higayon na nga fertile ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lenny, ginaingon, buotan ko nga pagkababay o pagkaayong akong hinigugma. Huwag ko magdahom, malaing lalaki ang ako ngayon. Mauna anak, birthday sa mungig agaw nga si Pael. Nangimbitar man to nato, pero di lang kumuadto na. Uy, wa may nahibilin dinis ato. Layo man tong ilagod. 3 ka oras ang biyahis bus. Magsuka ko nagsakay ko ang bus. Ayo, hapit ko malimot da. Karong Domingo naman to man, no? Oh, unya ang saman mo to ka? Umaato ko makuy. Wamong ko trabaho ining Domingo. Malangid lang ko ni Rico nga akong uyab. Tingdi traba na ninyo no, kanang Domingo. Karong Sabado lang may manuray ma. Mutambong ko sa birthday ni Gaufael. Sulbi na ko nga igagaw.
Nala. Ing na lang niya si Pael nga di ko makaadto, ha? Salamat kay Dong Rico ha, nga nisugot ka nga, muadto ka sa probinsya inig Domingo. Ay, okay ra dayo eh. Imo ba yan ang gigagawa mag-birthday? Basta, ayaw lang kayo paglingi og mga gwapo dito ha. Ah, buing. Di na ba itabuoy nga mulingi ko slain. Gawas pa. Wa na ko'y agtang ikahangad sa laing laki. Kay bulang naman ko. Sige nakakilabot na ako, Gwen. Sama karon padung na sa ta sa motel. Lalga na kong kaugma. Busa bagtagpag yung taron. Doon na lang ta sa sukit ng motel. Lugar lang diha, taxi driver. Tira nga mong plite ba yo? Tana day. Lamig na kayo. Nagpanik ka na ning ako. Ami, nay natingog ni mo eh. Ako sa dong, ang ako kay naglangana. Magtagbag ko ilap ni kay nakaugmo. Mo kiningan ko. Ay, mahakan ako sa di pa ni mo yung anak imo. Sige pa. Kukunta pa sa imong dilang ako. Sige pa. Kubi, wala sa ako ni. Kunita na ito eh. Awa. Sige, mura magkakakain. Mularga ka na, nak? O ma, sa'yo kumugikan aron hindi ko mahapunan aning abot dito. Ay, noon, gabi magyutingali ng kumbiras birthday na. Pero mas maayo nga tuan ako dito ma. Kay basig dunay tagay. Moinom ko kay syempre birthday man na ni Agaw Fael. May ka sa'yo, Rio kang nabot ka. Nakita-kita, Rio ka. Doon natin ikaw ubang trabaho di ay. Tulo ka buok, ha? Akong itong giimbitar po. Maubagaw. Oy, bay! Ari, bay! Diyan na, ako ka ubang trabaho. Leg! Ari, leg! Bida. Dali, bay! Laila mo ako ang kao, oh! Kamatsyo, Dali! anong tawahan na? Gusto bakit sa barog? Sige ka exercise nung samot mga kamatsuron. Unsa ka? Hi. Unsay hi. Ano mo igagaw ba? Sigaw. Lini, pero di linigaw ha. Lini ni siya. Si Bay Alex gaw. Hi. Hi. Lani ko. Lini. Hello. Pink akong... Taka mo, bakit ono ko? Pink akong favorite color. Kaupot ka pa nga ng tawanan. Ay, kadako kang iyas. May ganot ha? May uyab ka, Lenny? Ha? Oo, may uyab na ko. Ikaw? Ako, wa pa. Gusto ko nga makauyab og sama nimo. Ha? Sama nimo kag kwapa. Unsa? Ay nako, ay, Pael. Eh? Ako na usa ini asa inyo ha. Uban mauli naman. Tako hubog-hubog na ko rin. Isot naman sa Isot na kayo. Ang lenda to sa mabay. Ang lenda. Igabihin man. Bitaw yung Alex. Ani na lang higdas ilang gaw pa, El. Dalawa rin ako. Madto ko sa akong uyab. Tukargan na ako na. Tukar ka na niyo? Nabibiim din niyo. Ha? Bunal. Buka. Mubarog. Kabantay ka. Barang ilag na. Okay. Okay ba? Ugma lang. Ano lang tatog? Ugma lang tao di mo uyab. Ubog na kayo ka doon sa mga. Tuog na lang din oy, Dong Alex. Umi daw. Diya kas taas ka bang kuhigda ay. Tuog na oy, ayaw na kuli. Katingagok ni Alex. Hello. Ang zipper sa iyang kwarasunis na amli. Klaro nga nagkahi ang iyang. Tukar sa nun akong kanan. Masud ako sa bakante nga kwarto mag-andam ni Fael na ako. Doon na siya.
Nagtuog siya nga nagtuog na ko. Nagatuog na mayo. Klaro kay ngayon naibog ni siya na ako. Kay sige tutok sa kakatabangan. Ini kataon-taon. Sudlon ko sa siyang kwarto. Mayang taog. Di ni ilak ang kwarto. Tukar kita kong gato. Kimingon ako sa kong uyab. Kimingon ko ni Rico. Hapiuron ko na laning ako. Rico. Rico, ano ko yan? Rico. Hala. Dali. Alex. Uy. Tuwad magkadinis ang akong kwarto. Nagkauhaan ni. Wadap kinapyot pa sa ako. Iwo po ito ni may mong karsunis. Uy. Masay mo pin. Katos kaya. Kadako ako na. Nagdugo ko din hilabtan ko ni Alex. Haskang sakitan noon, pero haskang lami akyod. Og siya gid ako nabana, kay namapdos man ko. Syempre siya ang amahan. Kami cute ang nagdayon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rudy, ningon. Bahalag si Lusa ang akong asawa basta kay mahal na ko siya. Mao kining hitabo sa akong kinabuhi. Dili na ko mahimong mahikalimtan. Oh, nagpagwapo mo kayo, Rudy. Asa ka? Masimba ko dahil Stella. Ikaw ra? Oo, ako day. Liwat ako, oy. Nga naman? Muban kong simbanin mo. O sige day. Anong kistiloy? Kisik ko man ko niyo. Bisag yata sa simbahan, no? Sige kapon ka lini sa mga sexy na papay. Taka mo ka eh. Ilang daw eh. Klaro kay ka eh. Kadadanin mo aki sa tungtungod na sexy gisulog lini kayon ka. Ang angod di ko mulingi nga bawal man din sa simbahan ang ilang gipang sulod gud. Sakti lang na sila. Ilang tanaw nila. Ay. Kaya, amayan kay karang mugtubo isulog sigsig kay kaday. Di kasama sa mo magbuwa nga si Stella day. Di gyud musulob og di sigsig nga dress. Iya sa tabayot. Unyang iyang bana nga si Rudy, ganahan man og sigsig nga babae. Ang saon man na. Mauna nga magsige sila away kay magselos man si Ate Grace niya. Si Lusa si kay Stella, oy. Iya hasod na bayot. Hi, Rudy! Hi, Bayot. Kapatasin mo, be, og dako, bala, be. Usak? Oo, dako man na, di ba, pay kapatabi? Buang yung Bayot ka. Ay, dako, agi doy. Mo, di magsilos yung stila ni mo, kay wagkat na mo yaakang nits ni mo. Kalami yan ang Ay, lami ha? Kung lami kayo ba yun? Ay, bayang, mag-iiw, chile. Ay, itong gibukas kong bana ha? Sos, ay pagdinaw na Stella, oy. Ay, kabalaka na ako kay Bayo, trako ako yung matre, so niya uli, papunta na ako, batiyo. Lagi ko ni mo na, palagi ka na eh. Mukhang magang bayhana. Ay, slap po sa tika. May napayuta ka. Ang buhok na ako. Ito, pag niluta ka. Uy, ay, Oo, kamay lang yan, sukla na. Ayaw pinukatis nga lahat. Tambalan ako imong kinaurasan. Ay, aray. Uy, hinaya, Grace. Haptos. Sa ikaw si una-una nagpanagpagod ng Bayot doon. Ang, nagkakita magit ko din. Gihikap niya mo ha. Baya ni mo, wala mong gutugod. Wasi mong kagaral. Kita ko oy. Minisi pa kang amawa ka. Oh. Ganahan kagbayot. Pamayot na lang. Pabayad ha. Hilom di ay. Ya, alam ka na. Ayo. Hika ni mo no? Oh, Ayo. si Adrian man ron nga, barangay Tanod. Pumunta na ko si Tuyo. Adrian! Kasaya mo to yoy! Si Stella Rudy, na siya? Oh, diaman! Sa kadristas, Adrian! Musaka yun ko. Dali, sud! Pining. Diara si Stella eh. Naman. Nga nang nangita man ka na ko yan?
naghatod ko ining pahibaw nga mag-atubang mo sa barangay kapitan sa bayot. Unsa? Gusto na ko nga mag-uli na lang ng duha. Di ko kapdi ko. Labaw pa ko sobra katigoy. Siya unang nagpaabot lang. O di sa may malipay si mong gitbuhat bayuta ka? Kaya kung siya may nang gibuhat kang Estela bayot. Ay, sos! Marahikap anang nets ni sa yung bana. Sos! Marbida. Maranakap! Gikap akong nets niya. Ilas ni mo. Dili mo may nang gibuhat bayot. Dili gid ka. Ano dili man? Sos! Ang kahangol gini mas tilaha ka. Oh no, maghinangol gid hinoon ko. Kay akong bana si Rodi nga imong gihikap-hikap ang Oy, sos! Iuli ng basiyos, botillas, white flower, day ay. Kana kaptigoy, mo ni nakapainit pag-ayo sa kung buang gid ang bayuta na. Imbes mangaya siyang sorry nako, iya pa man hinon gisamot ang akong kalagot niya. Kita nyo nagsagpa. Dahil sa dili. Ang di ko sa akong limog da. May patasan. Nindot kay ka. Murag yung bagol. Awak ako. Gabog namin ang hikap sa ako, nangakap. Nindot. Maulian mo na yung tanok. Natabang apkap to. Ganaw ka. Pagkikumot mo gid ako. Wala. Gwinsa ka kakunaw nga. Noon sa buta ka sila. Awa ka kita ng chorus ni mo, day. Unya, unsa man? Dili mo mag-uli sa mga kabubuton. Dili! Uy, pamati na kung mag-ano. Sa barkap. Bebe, Sige. Saan? close ba yan mo? Close kayo mo. Nga? Hirang dumi nga ang kaniadto nga close kayo mo. Ha? Hirang dumi kina. Ang kalipay na nagkauban ng duha. Hirang dumi ang kamalipayan ninyong duha. Oh. Mugawas ako ha. Kanya na ko mabalik. Kana kung magkadesisyon naman duha na mag-uli sa mayong kabubuton. Kumusta namang duha kaptigoy? Ako ang nagiriyaan. May na lang silang duha ang libirin sa kong opisina. Ano ba magod kung dili sila magkauli? Masaya ba kung ka-close ka ng duha eh? Close ng duha sa Estela o ang bayo. Dito? Kaptigoy! Ano naman, Abraham? Nagbuglog balik sila sa Estela bang bayot. Animal gid bayuta. Naon napunan na nang ako sa masanan. Salain na ning tanaw. Biskot yung bayuta. Bantay lang gito siya nako. Nag-ulit na lang kung tamong duha, Ate Stella. Uli nga. Busit siyang bayuta siya. Stella, Ay kablit-kablit ya Rodi. may ikaw na po niyo di? Hindi. Ako sumod. Ako na aman. Ayaw ba? Umigas ng kubo eh. Naglagot pa biya ko ni mo ha? Papabiya ko malinis kay buhat sa bayot ni mo. Nga naman taong kitugay na itong itabuha eh. Dugay na bitaw. Pero niya pang uwat sa kong nauha sa mong bugno. Oo, saman. Saan sa man? Ganyan naman ako eh. Wala, di magkakakay. Wakas mo. Yung sa amin ako akaroon. Nagbago naman. Hindi idumbol ni Bumbong. Ako na yung mga kuha eh. Imbis ganahan tagpalami. Itasan mo eh. Ay, Asa man kami bangon nung ka? kawas ako eh. Buwang ka? Huwag mong kakasunod. Hindi siya magpakamudyaw eh. Kumidya? Di madag kumidya na kung ganas nila eh. Gawas ko. Mangita ko mo dumbulan ini. Dada oy! Dada! Ano na idumbol ako? Ano yan? Gusto idumbol na ni mo eh. Dere ah! Dere dayon! Dumbol na dere! Shot! Sana. Asawa. Dumbol! Idumbol din na! Pwede. Ay! Ayan! Nagumig maayo. Dako dahil dito sa nung. Aking sa baby! Shot mo ni mo! O gani, kusakit. Yan eh. Tingnan ka! Wakas buhat lagi na. Sa itong lami. Ano sa tumbol? Ay, tayo. Giliro ka! Ang sa to? Nami kay ka, guys! Deko. Ingon ka! Di kay ka, guys! Bebe, bebe, bebe! Babalik ka, bebe! Ay, bali mo kung ako minahayang. Ako yung mo! Ikaw, Drag. Ritok sa tuglain, ha? Sorry ka, hibaw? Hachi! Saan naman dito? Oh, nyakin sa men ko.
Stella! Alag si Lusa si Stella. May mong pag-drive, babay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ugan kag babae, kay aduna kay gipasakitan. Mao kini nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong makalimutan. Pasensya na kani ha. Kinari akong gida kay unsaon. Bugat mo ni mga dilata. Unya na pwede ako mga soft drinks. Wala Di ka mo gataw na. powers. Uy, sus. Kabuga tao na. Kasi yung Sige dada lang pa ko tayo. Bahala bugat good moy. Bugat mo po ang akong gugma sa ibang anak. Mao good moy. Nas Jay. Ano ba maabot? Anda oy. Asa mga rasa siya maabot mo? Ako kay pausan. Pwede siya masultan sa moment moy. Ay. Yan na ang kwento kong gisaad ni mo ni o. Tingnan ko kung nakauyon ka pa. Oo, nakauyon kay kuha ni Detrina. Ay, Salamat. Masulti pa lang kanak tinanginahan ni kag alahas. Palitan sa takag ahas. Kasi mong gusto, Relo? Daga nag-China na naglibot sa orasan? napalit na yung dito siya, ha? Ay, di pa. Pero akong palito. Mas aga na dahil. Uma dayon. Ay! Di na ko gustuhin yung matagan o bisan unsas papa, ha? Isa kung saon, wa ko'y piliin ninyong duha, Tricia, Katrina. Ay, mabarato ka doon yan na Katrina, ha? Sakto si Jerry. Dili ako nga tagan ang bisag unsa ang iyang papa. Kaya dili ang iyang papa ang inyong nagustuhan. Kundi si Jerry. Mismo. Naunsa mo ka. Siya rin ang hatakan nga dili man siya matawad. Ay, sabta. Ay, dili mo tawag si Jerry sa inyong ibangatag ni Tricia. Sabta, di ba? Yogo. Di ko gusto nga taga-taon nila ni Katrina o Tricia. Kay murang ko nila gipalit. Labi na gid ang akong gugma. Murang gipalit nila ba? Mao jud bay, sakto ka. Di ba? Kung sa trabaho pa na, ni sip-sip kas kumpanya, aron lang mahatagang kag posisyon. Mao ginabay. Ay. Silang duha man gud ang ako nagustuhan bay, pero sa ilang gibuhat murag na discourage man ko. Nganong niya man duha, Tricia, Katrina? Sorry, Jerry. Ha? Anong nangayo mong magsorry? Ako'y nga. Tungod sa among kipuhat nga gihatagan ni mo bisag unsang imong papa. Ug wa ka makauyon, sir. Og nagkasinabot kami ni Katrina nga dili na to namo buhaton pa. Mayo, may kaya nakaamgo naman doon. Ako, Cherry. May kukmagit ko naman tinuoray. Ako po, Jer. I love you. Pamati mo doon ha. Ikaw, Trish, naigugma ko nimo. Pag ikaw, Katrina, naigugma sa ko nimo. Ay, thank you, Jer. Pero, hoy. Kamong doon magsabot. Kung okay ba mo, nagdunganon ko kamong duha. As in, minsan ang Hinangmol mo ng imuha, Jerry. Ay. Dili sa inyo pa, dili mo nana. Ang ako ba, sukdon ko silang duha kung asa sila kutob na may gugma na ako pa. Panghatag sa Jerry. Angol. Atagan sa uso pa. Ha? Tala mo mong kakay. Unsa? Kamuloy ni mahan mo do. Apila na katuig. Wa na taon kasi mo. Dollar do. Maluoy taon ka na to, Jerry. Mudawat ako si Kinsan Tricia Katrina kay mo hatag na to. Sige na dong. Sige na dong. Maluoy taon ka. Sinumahan dong. Please dong. Unsay apa ha? Unsa ba ko ice cream o apas lumpia? Yun ang ko pa eh. Pero, na, akong itry silang duha. Dili ko. Ay, okay. Nakasabot na ko niyong duha. Akong sultian ako mahan sa inyong tubag. ka mga lason na yan nila tao. Gibaan ra sila nako do. Maugbo kung ito mga kandila para gibaan sila.
Love. Sige, apa. Basta ninyong tulo, ikaw, si Tricia ug Katrina, dunay mahitabo ninyo. Ipanumpa ko ka na! Buntat na. Musayo ko kalibo aron makagika na dahil ng tulong ni Tricia o Katrina sa ang tuon na busay. Ug karong adlaw, ako nang pilian kinsay maayong performance nilang duha. Maligo na ko. Oh, si Papa nagtuwad. Mausam na siya. Nagtuwad. Gatubang siya ng dagang kandila nga pulos itong nga nagsiga. Unya, nagdupa ang iyang mga kamot. Nagtuwad siya. Mga G na siya. Bahala ka rin. Di ko mablog niyo. Bahala na siya. Magikan ako. Magtupis ko. Ikaw? Magtupisat ko. Hindi. May best woman wins. Yung mga mahal performance. Ang gawin sa iwa mo eh. Mahala pa. Mahala ang desisyon. Talaga? Saan ka babayan nga yung paskla na dyan eh? May bago ko ba? O si Tricia ang ako napilian. Ha? Kung si Katrina niya! Di ko masagot. Halag di ka mo sugot. Basta si Tricia ang akong pakaslan. Ugbukan ta mong itong nga kandila sama sa gibuhat sa imong amahan aron dili mo magmalipayon sa inyo kaminyoon. O sige, ugbuki. Wa man gani mo salir ang gampapang nga giugbok. Ang imuha pagka Katrina. Bakit sa'yo, Pichay? Hindi ka mo sa lupa. Hindi ka tayo. Paglakunan mo sa tayo. Bitang mo na. Kuan. Anay ako. Hating. Nangalan ako itong ambi, ma. Kumitan ako kayo ni pati mo na sa bayan. Ang sa karong dito siya. Kasi ayaw. Binaan man ang ambi, ma. Oo, ganang. Kaya nga siya. Tama. Sa kasawa ka. Ayaw sa... Ay, Noong tamanti. ang buta na ka tiya. Try na kong Hindi siya mabalog ko yung ano na? Sige. Katrina, sabi ba ang usmit niya bisa ko maun og ang nutrition ng ginubaro na yamaon ako doon ano sa bataya ay paitaw ya gipatay ni Katrina ang akong kalipay tungod kahani sa ugbog niya gadang ito maong di na gibarog ang akong for adult Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Franus, ingon, ayog tan-awang hitsura. Kudili, ang iyang ipakitang kinaiya, una ka mahukom kina siya. Mo kining nitabos ang kinapuhi nga di pa mong may kalintan. Hey Luis okay Saban, okay mo ka niya. doon ay bagong salta ng atong dapit Kaya, usaban ba yung pampers? kung babae o batanon Ang babaeng batanon na atong pungyaban gina. Okay. Basta Ay, batanon. paglalim. mo lagi na ikaw ba Jigo ba Imo mo Ilog. Imo mo ilugan mo ko nito. Tugkay kay Jigoy Eh, ilugan na ito, bibayag, di ko pa. oh Sige. balag di ko pa importante kay makajerjer ta Ayong gabi. gabi mayo Ako be. Ikaw. Wagi nito ba? Ikaw, Mayang gabi. ay kusga oy Mayang
Magandang gabi! Ay, yung tuyo. Venus, anak. Nga naman, Ma Rosala. Dunay tulo ka bata noon nga lalaki. Gusto ko no silang mamisita nimo. Unsa? Uli na lang tabay. Uy, nga naman bay pampers. Laing tingog ang inahan sa itong gipamistahan bay. Ah, Horror kay tingog bay. Wala pra Dili bahala kay na. kang mutanaw og horror ay. Babaon ka na. Mahadlo ka na noon. Bay, lahing kay ito bay. Nagkurog na ko bay. Sa badi ay. Kurang ko tao. Balik lang tagod bay. Kamu na, kamu ba? Nagdali sad mo eh. Sige na mo. Jangan. Badi ay. Yung pamping sa ko. Ay, noon sa. Mahadlo ka man. Pampers ka na, di ba? Ikay ganahan. Pampers ka dahil para hindi kainin mo. Ikay ganahan ng mga uyab ng tulo. Sa bagong salta, ang lapita. So mga ikaw man mumuka na. Barugan na nato nga itong isulti. Musa ka ba? Kamang tulong mamisita na ako. Pati, agnaw nga. Bay, dili banti na may pampers. Dili. Wa mo'y mata nga nagsigaw na. Dili bitaw. Dili bitaw. Bating na ay bay pampi. Mura man gani nagmunyika. Munyikas barang. Nagkabati ko ha. Ala. O tinuod, mura ko bunyi ka sa barang kay mamamarang man ko o ang akong mama. Bay Luis, ganahan ko mo to silang Venus. Ako po. Ganahan po ko ato. Hala. Mo ba na akong gibati ron? Ganahan ko mo ato. Hala. Bilis ng tulo. Ako po. Hala. Ganahan kong kakita kang Venus. Nagdugan lagi mong to, Pampi, Luis. Ko, unsa yung tuyo? Mamisita ko ni mo, Venus. Time pa ha. Tagsa-tagsa lang. Nagdungan yun mong tuloy. Ikay una, Pampi. Mamisita ko ni mo, Venus. Noo ba? Ikaw, Luis? Mamisita ko ni mo, Venus. Ikaw, Checo? Mausap gyapon. Mamisita no Venus. Mamsita di ay mo. Kagahan mo. Lucky Venus. Gi-entertain. Daya mo kahadlok na ko. Wa manggani mahadlok sa kong anak. Nang dagway ini murag ikas barang. Ama, yun na nag-isulti nila eh. Basta mo lang kita mo, ma. Kalam na. Dagang ayos nga gibutang. Daghan bitaw kayong ayos, oh. Sa itsura pa lang gani. Dami na. Daghan kayong ayos. Sakto ka, Chico Salvador. Hindi ka na sumusiko sa Salvador. Digo ko. Oy, digo ko. Nang dili ko Salvador. Whatever. Sige na. Inom na mo ng Diyos. Ibir. Sa una nga juice nang nga. Uwam lag kayo nagkolor nang. Puwa. Lamian na siguro no. Ikaw doon, ha? Pampilakson. Di kalunan nun. Kay kana pong kulor anak lang na dami ang ko. Nagkatawagit ko ninyong tulo. Kamong magbarkada, Pampi, Luis, ug Diego. Nga naman siya. Magdungan kit mong tulong mamisita kang Venus. Ngano di ay mo? Mura mo kuan. Tres Bugal-bugal ano ha cha. Dili bugal-bugal ako oy. Kuan ka na nahibuman lang gud ko kay kapatig na ang Venus. Uy, tsaka kay dagway. Dili sa atong dapit no daghan kay mga pa pero wag gid ninyo ilugi. Wag niyo panguyabi og dungan. Pero kanang bagong salta dinis atong dapit. Wa mo kasuhito niya. Diretso na lagi magpanguyab lagi. Yaks ra ba kay dagway kaluoy. Bitaw sa? Ay, nibong ba sa dami anak? Ibo ni ka Diego Salvador. Salvador ko. Subang. Di ba kasulubon sa kulo? Mo, ako gid to. Ako to. Lalo. Ngano bitaw to no? Bono, ngano ka to no? Ngano di to nga? Kita mangyong tulo? Pampi, Luis?
Magdungan magitag pamisita ni Venus? Ay, kuan na lang, uy, padayunan na lang gina ninyong tulo. Magdungan ka pamisita, magdungan pud mog churcher kang Venus. Di ba, nindot? Nindot og maayo nga suggestion, no? Ako, libog ko na ako eh. Ano man? Ang libog ka rin mo? Oh, naglibog ko na ako. Ibog naman kandaan. Sa pamay imong kalibangan. Ligan! Kana. Badiya eh. Libogon. Libog sabi ako ninyo. Lubog na mo. Libog ba? Libog. Ako lagi. Naglibog. Besad ba ako? Ako radi ay. Si by Diego libugon sana siya. Paula siya. Oh, libogon sana siya. Ako libog na lagi ko. Libog na tulo eh. Libog na tulo. Ay, tanaw mo na ako, pampi ba? Oh. Pagang sibilyan ron ni ron. Ha? Tanaw na ko, purong pagang sibilyan. Ba? Oo. Kamong duha? Nganong murang mog mahadlok nga dili makabisita ilang Venus, ha? Kamong duha? Kaya una. Ngano? Be. Hadlok kong barangon. Muna. Ha? Amo. Mapuna akong kadlukan. Ikaw ba ipampers? Pampers. Ah, same. Mayong gabi. Mahayaw kami ninyong tulo. Suod mo. Lamias, mama. Lamian ka na ko nung. Samat. Kuwang ragit ng ali pero kining ako. Iba. Salamat. Ako yun na. Kaya na kung nakawat ninyong tulo. Oo, ako yung una. Ako sikan. Ikay third by Sige, Pampers. okay. Dali na mo. Tara. Buwasan na yung parol pampik. Ha? Tungang tulo, ay first, second, ug third. Tungan maghamag na ako. Anong lamang ang pamati nga tabangan niyo, churcher? Wow. Wow na lang kada adlaw. Oh, kadalaw. Wow. Islang ang uba. Wow na lang kada adlaw. Wow na lang kadlaw. Dili kay wow na lang kadalaw. Pampers eh, patugan Grabe yan, eh. Grepo mas lawas ni Venus. grabe. Naghubog ng talikod. Mura man og si Wonder Woman. Oo. Si Gadot. Mag-unsa siya, magtalikod. Murag Wonder Woman. Ini katubang. Umurag si Batgirl. Ready na ko. Ha? Ready na. Ready na. Desma! Bay Jigo, ay nagkulit ako. Bay Jigo. Bala na. Ino nang now. Bala na. Kulit abot na. Samning Jigo, ay magkulit ko rin sa kanya. Ay nagkulit siya ako, Jigo. Hoy, unsa? Mabdos Venus? Anya, kinsa may amahan? May pampers. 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 Ay, Dugay, ako yun. Dugay. Si Bay Jigoy. Ako na mo ang kinuwing tingog. Una ko man. Kitang tuon taon ni Jiggy Venus ay. Naganaklas Venus. Asa liwat. Sa bulikas ba? Paminaw mong tulo, ha? Meron to tulo. Kung may amahan ining bata, Wala ka di ay. tabangin ninyo buhi, ha? Magtambayayong mo sa pagpa-eskwela. Ikan kinder 1 hangtod na nga mo graduate siya sa college. Oh, Unsa man? unsa yun sa man? Oh. Mora ni mo isulti, unsa man? Tingog mo, oy! Oh. Di mo musugot sa akong gisulti ninyo? Tubag mo ba? Oh. Unsa naman? Nganong di man mo maningog? Kana kay wa mo maningog, nagpasabot lang kana nga dili mo uyon. Okay, sige. Way baslay, ha? Di ko mamukos ninyong tulo, Pampi. Luis, Diego. Ma? No, Venus. Ma, palihugod. Ang voodoo doll kay doon ako rangoy. Okay, Remy Venus. Bisag pati kog nang to, tulupod ka lalang na in love na ako. Hadlok man kong barangon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama.
Ako si Waldo, ginaingon. Pait kining mahilig tags kay di gyud ta makalikay oy. Nga makasa gyud ta sa atong asawa. Morning nitabo sa akong kinabuhi nga. Dili na ko mahimong mahikalimtan. Day, ato na ko day ha. Balik na kog drive og habal-habal. Ah, sige dong. Sakto na sa doon ibalik o pangita og pasahero. Kay Mao, gid. hapon naman. Mao. Tinggawas na ros mga estudyante o mga trabahante. Abi ni mo day, delicate lang gigug uli ba kay tukar mo gud akong gana. Ha? Balibad man kay. Ay sus, uy, kapoy lagi taon ko pang labaw, uy. Mapaway anak ko. Igusad nga inigapi kondisyon ako. Ay, lamiya unta, delicate lang kadali oy. Paspasan mo gud na to ba? Suba, uy. Dali ra ba Away sa automatic gani ra. ko. Ilum, uy. Ikaduha pa sab. Wako ilgo, uy. Nanimaho pa gani ko ang sudiri. So, Dayon ra ba kag tilap diha. Uy, nanimaho ko ang ako. di mo kung tilap day. Diretsuhon mo na kung kuan ba? Ang ako ah. Sapat diha, uy. Ang importante nga ma... Sapat diha, uy. Kanimo, uy. Karong gabiin na lang lagi dong. Sige na, uy. Ha? Nakaw na, uy. Balik na dito pang drive o habal-habal. Walag unta ni mo baliparing imong bana para ganahan sad siya nga mangita og pasahero ba? Di lagi ko ganahan ning hako kay kong panglabag panglimpyos bahay, nay. Kapoy. Lain na ba kay naswaldo mo jerjer kay... mabunog ta? Kay idasok-dasok man tag maayo. Mahilig yun ay nagang bana mo, no? Naperting grabihag yun ang Waldo, nay. Kay kung di pa lang ko mabalibad anak niya, sugot ra nagkada oras, eh. Sus kalami anak nak, uy. Huh? Kadtos tatay ni mo, no? Sa buhi pa to. Tagsara to mo jerjer. Mao bitaw nga ikaw ray among anak, eh. Tagsara man kay to mo jerjer. Pero kanang bana mo, hala, uy, kalami ba ana, uy? Nay, sabay lami ana, eh. Ang iyang kinaiya ba? Mo'y buta kong ipasabot nga lami. Dili kay siya. Ang iyang style nga mahilig akong ganahan. Oh, sige, pagminyog usab. Gimingaw magkakanamutang, ah. Ay, mo gid na gipaabot ko nga dunay manguyab nako kay gimingaw na kay kung kana bang lawas nung kalipay ba o kanang bana mo ayaw gid nagbalibari kon mohangyo nimo anang butanga kay kuyaw uy kun adto na mo jirjir sa laing babae. Nay. Ay, pag gani gabi, dako na kong kwarta. Kay pulos pakyaw nga ako pasahero. Siya, di mo bilang akong asawa rong gabi ida. Habal-habal para sakay ko. Uy, tingnan mi para. Op, op. Ma'am, sakay ka? Ayaw lang pag ma'am nako dong kay dili mo ko maestra. Yes, sakay ko. Sige ma'am. Day. Okay. Asa man ta, day? Asa sa Guadalupe, day? Ay larga lang basta kay pauli ko sa amo kay wa ko tungahas akong kabit. Uli na lang ko. Ha? Ano siya tumasa yung kabit? Okay. Uy, mo din inyong bahay, day. Kadako sa inyong bahay. Uy, dato, day mo. Oh, dato, pero wa ko'y kalipay. Wa ko malipay labo sa tanan. Kaya kung bana, patay na iyang pagkalalaki. Mao nangita ko kalipay og laing laki. Sayang nga gud nimo gud. Kagwapa nimo niya. Wa ni silbi mong bana? Ay, Bilib ko ni mo da. Sa kadaghang nga balhabal nga ako nasakyan, ikaw ray driver nga humot. Ikaw sad, naibuong ko nimo. Dato mo, pero nagabalhaba lang ka. Wa kay sakyanan di ay. Naaman, pero basta maadto ko sa akong laki, magabalhabal naman ko. Shtoy, gwapo lagi ka. Ganahan ko nimo. Ulitaw pa ka? Ikaw nalay akong kabiton, eh. Ako? Imong kabiton? Bitaw, ay. Kabidjara na, ay. Pasugo ako kadiyot, bi. Ablihi ang gate, bi, sa mong bahay. Darang yawi, oh. Di amang ko'y da. Maglisod magug ko. Okay, day. Huwag problema na. Okay, sa ning tawana, da. Thank you. Okay na, day. Thank Abli you. Na. Uy. May auto malagi ka sa inyong bahay. Nakita na ko pag abli na ako sa gamay nga pultahan.
Kabagal siya nga tupangan. Klaro kayo nga dako. Kikisa rin nga ni mo. Pwede magkikila-ila? Ingon ni anak ni tabog ganina. Oo, lagi pa. Uy, Nangayo sa cellphone number nako. Kaya kuno kong tawagan. ay pa na itong bayana, oy. Kabigaan ko na bayana. May bana magkana siya. Unya, mamiga pa siya ang laki. Saan nga, inutil naman kuno iyang bana. Pag iyasa kunong kabit, tagsara mo tunga silang sabot. Kay minyo man sad. Iguro siya pangwartahan. Murni dato nga nagkabalhaban lang. Uy, Ganaan gusto mo sa kay gabalhabal kay abal-habal driver ang iyang gusto. Abal-habal driver man ang iyang kabit. uy, kuya, di ko di kay sunod ni tripingan niya na. Mangambot na lang ko eh. Kay lamit na ba itong bayana. Na, maigo to sa kuwa, magpangita gito na ko ba? Oo, uy. Ano ka nang imo, ha? Sus, baya. Ay, kanang imong, ugkuan pa na. Mura nagbakting, huway dunggan. Oo. Pero ayaw ha? Ayaw pagbudhi sa imong asawa, ha? Ayaw gining taon. Mo na isulti sa doktor nga ni examine ni mo? O day, kinagi ko na mabuhay magbalik ka ako. Patay na gid ko nun eh. Ay, sige na lang juday ko anig mantinil alang tudlo ni Mogdila. Apuya na ana, uy. Kaya yun ka dahil nga gimingaw ka na huwag ka ng gamit sa kuwan sa laki ba? Abang sa ako naman, hindi na magiging kumakahatag ni mo anak. Pusa, ikaw na bahala o dyan bato ni mo day. Basta kay mahal kay di ka. Kung makita kang laing kalipay sa laing lalaki, wag ko'y may mo anak. Naluoy kid kong lari pero di mo ko mabuhi kung di makatilaw gahi, uy. Basta pa sa ilo ako. At tuon ako sa waldo. Tawagan ako siya. Ganahan ko ato niya kay bal kay katubangan. Klaro kay nga dako ang iya, ha? Dry to kog labal-labal daya. Hindi naman ka magparibansin ka ha. Hindi na ko dong, uy. Dahil ka raw na baya itong nakuha, ha? Kapoy ng baya kaayo. Lami pamanggod. Kiss na lang ako, be. Sige, ay. Drive lang, koy. Sige, kay manglaba pa ko. Sige na, uy. Oh, sige. Pag-drive na dito. Oh, sige sige. na, kay manglaban ako. Okay. Lami aglubot, ay. Okay. Ay, lami apuntang i-jer-jer, ay. Pero hindi na mga kasawa, ay. Uy, nga akong cellphone. Kinsa maning nanawag? Hala. Siya maning nanawag. Hello? Day Alice? Waldo, dali sabay. Ako lang ko sa diriron. Lipaya ko, pi. Hatagan ti ka kwarta basta mo ari ka. Sige na, please, Waldo. Oo, mana ko. Kay wasag ko matagbaw ga. Mana ko karon dayon sa inyo. Sige, Kaumutan mo. sige, tilapin ako. Abdali. Waldo. Nagubok ay. Imutanan ka to. Oh, gahi. Duki na kikawa kagod gahi. Unya, ni super ka po. Banda yun. Ay, hinay sa sige. Ako papagbayo. Mama. Pirahe. Bambahe. Askang luyahan ko sa kong gibuhat kang ali. Tulogid ka raw na kung naka. Grabe mo das ka mabayhan oy. Nakasagid ko sa kong asawa. Kasagid taon ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Magda, ginaingon, mahal ko kaayo ikaw, apan surrender na ko sa imong kasalbahis, kabana. Di ko na matawat ang tanan nimong buhat nga pagbudhi na ako. Kining nahitabo sa akong kinabuhi, hindi na ko mahimong may kalimtan. Mura na imong sweldo dong. Daghan baya tag utang nga bayranan dong. Ay pastila ni mo. Bajita lang good na. Abagi lang sa panglabada. Pero sakdi lang. Mangutang lang po ko ubog ka sa tindahan sa akong kauban. Naaman sila yung sari-sari store.
mangutang ko dito, day. Basin ba tinod ang tabi hang ako nadawat. Mga gamay na lang kag i-intrigar na ako sa imong sweldo. Huh? Sa mang tabi ang sarap mong gawas ba? May kapit ka kuno. Unsa? Kinsa nagsulti ni mo, ana, ha? Kaya akong kulatahon. Lain na ba ko ako'y butang-butangan og sa, ha? Kay masukog yung ko. Kinsa nagsulti ni mo, ha? Kinsa? Ay, napagsaba niya dahil magda. Di ko gusto away. Basta nag-iya kong sulngon og away. Ako ra ba, bisan mahadlok og away, pero di para basta yun ko magpatara. Kung ako'y pasakitan. Tinood pa kid nga may kabit nga akong banal ito. Tinood na, day. Oh, no. Tinood na ang sulting bailito. May kayo niya Kaloy. ka. Bay Kaloy. Dahil sa, kami duha ni Bay Kaloy. Ang nakakita nga may babae nga gitsik-in si Waldo sa usa ka lads. Tinood na, day. Sakay ko sa balhabal ng motor ni bailito atong higayon na. Diyang napatod ko niya syudad. Pandihang kaagi mi tungod atong lads. Baya mong nasugat sa mga mata di. Waldo ba imong ba na? May babaeng chicken lads. Mao na tinuod ay. Magda. O ginaday. Kung ako palang untang imong gisugot kaniya ito nga nangulitaw ko nimo, di ka gin magmahain tanako. Kay mahal tag ay kaday. Og di tagyog ka luiban. Gani, bisan karon nga may bana ka na. Hangtod ron day. Mahal tagyapon ka. Lito. Unsa? Mono dong. Hatagi ko kwarta ron kay birthday sa akong papa uma. Palitan ako siya og regalo dong. Okay. Mobalik og sa akong trabahoan og 2,000. Akong ihatag nimo. Ay, salamat! Tana na. Huwag tao ron din sa bahay. Kwarto na. Kay gusto na ako nga ug maayo ang imo. Tana na. Maginiginahan ako nimo dayo, Kay kasa ako, ang asawa, ayo. Kay mohayang rag diretso. Tandoy no. Karto to. Kay birhan ta kag maayo. Ano dayon kay siya? 3,000 o ba? 2,000 magtong ihatag ni mo. Ay mo ang 3,000. Day. Ay, ba't ko, day? Ba't ako? Buya Luya ako Dong, sige na, halakaw na ka. Basin og maabot ito si mama o si papa nga to sa merkado. Di anak ito pa ingon ron din Day. May nanuktok ng spultahan, day. Ito no. Kinsa ka na? No? Ay, di sad sila si mama o papa kay... Dili galit na si mama si papa. Kay klaro man kay nga naman nuktok pa man sila nga amo maning bay. Oo, lagi. Kalilit sa kay ablihan akong pultahan na aron makaulit na pud ka ha. Mao ko nun yung bahay sa uyab ni Waldo nga akong bana. Hangyoon ako siya nga buwagan niya nga akong bana. Kay may anak pa in taon mi nga gamay nga luoy kayo kung mabiyag papa. Saan nangit? Lah, Ay, Magda, ikaw ning niya? tinuod ko di ay nga may relasyon mo. Niya ka sa ila dong Waldo. Dong maluoy ka. Ining bayana. Maluoy ka, Waldo. Mayo kay niya ka. Pues, ingnon taga. Di ko buwagan stisya. Kay mas malipay ko niya sa sinimo. Mao nang di gyud minimo mabuwag kay mahal ko ang imong bana. Nya permiso ko niyang hatagan og kwarta. Aw kun mo kiya ka, aw nara nimo. Basta kay dili ko buwagan ang imong bana. Kailan may kila kay pag-anto sa bana ni mo tinuod ka sa albo. Pero saan nagbajian ganyan? Sa pagkamartiro Konsilito palang untang akong isugot ka ni Atog akong ipamana. Niyunta ko magulag magkalakaran daw. Gaw di pa ulahing tanan. Dili pa ulahing tanan. Kaya doon ako dito karon ha? Tako kito gusto ni mo oy. Ato na ko ha? Ako ingnon nga. Kulalap mo ha? Ako ingnon dito. Ano lang kasi inyo ha? Ato na ko. Uwa naman mo pauli sa amo nga kumbana. Panias ya gaw ha? Panias lito? Okay.
Salamat ya nga imo kong gisugot. O adol ta magkita sa gawas ha. Lisod ang moabot ang imong bana. Na, sukol ba siya kung kamatay? Ayaw pagpauli. Akong ginikanan ang naggasto aron matukod ning bayang among kipuy-an. Wa siya gasto inibisag usa kadako. Mas tanan na. Lipaya ulit. Dugay na kong gimingaw sa lawas nun nga kalipay. Nga wa mahatag sa salbahis na kumbana nako. Oh, sige. Tara na manood ta sa inyong kwarto. Hindi na. Tara na Ako ka. Love kay ko ni. Kung manahigyan mo ako sa ubos. Dako pa man kang waldo. Paano ko ani, Pe? Guptan ko, Pe. Di magitigsing along sa kumbana, pero hindi mo. Singin ko Human sa tabot na mo nilito, nawa ang gumako sa kumbana, ug ang ako ng kabit akong gimahal ug higma. Dihang nakaamgo na si Waldo siyang sa, uway na ang tanan. Kay nakasa naman ko sa kumbana, idi sa naming duha. Ug mao to magsunod sa atong palamay drama compilation part 144 ug hinaot nga nangaw mo sa ato ang gina-upload karon. Sinsa kayo nga dili jud ta magkasugod sa gunson ug upload kay kalagsara maka-upload ang DYHP. Akong i-shout outan nga comment sa kuha para na sa tay pang outro. Shout outan to si Oscar Abeidog, si Ma'am Delsam 99, shout out mo dia ma'am dia sa Hong Kong. Si Reggie, shout out po nimo si James Panyola, si Luel Balanta, shout out po nako si Virgilio Balanay dia sa Surigao Sur. Si Joselito Salva, shout out po nako dia si Jude Plistico dia sa Bohol. Shout out po nako si Karin Baroy, si Gina Carmen, si Vilma Amor, si Annalyn B, shout out po nako si Buit Lidra, si Bobby Carril, Edgar Palma, Soset Palmeros, si Annie Villa, shout out po nako si Gary Samnod, si Alma Bayron, si Janice Ramos, si Mario Libre. Shout out no. Kung mao to mga sinners tanan ga comment sa ato atong gi-shout out. O ako lang pasalamatan tanan ga comment sa ako. Salamat jud kay sa inyo sa inyong kanunay nga pag-comment nga isa jud atong basahan sa atong pag-intro vlog. O sa labi na sa tanan akong mga listeners, salamat jud kay sa inyong kanunay nga pagpaminaw o pagsuporta sa atong mga drama. O usbon ako mga listeners, salamat jud kay sa inyo. O atang-atangin na pud atong part 145 mag-upload na pud ta sunod. Og mauro to mga listeners, dagan jud ka salamat.